Aw, kay birthday man pagkaugma sa kumanghod mga nyor, o gisugdan na dahil na nilagtahi mga nyor, gibutangan na nilaglamas, unya gipatulo, kay aron daw maabsorb ang lamas. Ana po nga, di na madaot, no? Ano sila, okay, Ramadan na daw, kay di man daw na pagkatira. Nya pagkahuman, alas 4 pala mga nyor, ng mata na may ana, aron nga, ihinsugdan, nagtuyok ng baboy, diha. Unya pagkalasay sa mga nyor, mauna na ng tirada, o mauna ng dagwaya, yun, nagpula-pula na. Nya, samtang nagbuluto, may nauglitson mga nyor, sila po, nagkabisi po na sila kuskus ng butong diha mga nyor, kay di magin na mawala ng dessert sa birthday mga nyor, no? Unya pagkahuman amo giplanuhan dig sunod diha, amo ng katayo ng hito diha aron nga maka fried hito na punta na mga nyor, di ba? Nya ingana di pag diskarte nga pagpatay mga nyor, duklon-duklon ra na sa buwag ya mga nyor. Nya alangan sa paydugayan na ilunod na dayon nato sa nabukal-bukal ng mantika na diha aron nga maluto na. Nya pagkahuman sila busy man kay sila silahang tirada wo diha mot sila lang okay-okay diha mao day natong celebrant mga nyor, busy po kayo sa fruit salad siguro nga himuon mga nyor. Syempre mo po na ilang hilig good mo po na ilang paborito ng dessert nga hilig kay tamis basta mga babae hilig gyud ng mga tamis. Unya diha mga nyor ang nagluto na punta diha og pantat mga nyor nga pang adobo mga nyor, sagol-sagol lahi-lahi na to ang atong recipe ba nya. Butangan na dayon nato na siya tuyo nya pang magic sarap nya kayo na to, simpre lundan dayon nato na siya og fresh nga gata. Daghan man ta kay lubi diri mga nyor nya kay alangani naman kayo kapoy na kay kagud ba, so kana na diretso non sa matik na dahil na o di nga na resulta sa ato ang adobo nga ginataang hito nya pagkahuman mga nyor kay naluto naman amo na nagihinahinay gakot diha kay mangligo lagi daw mig dagat nya pagkahuman kay mao man naming ilahang sakyan kami magsunod lang mi kay mag single motor rapod mi magsunod lang ta bahalag makakaon ta og abog diha basta kay makaligo daw mig dagat okay ra na oy. Ala sige larga unsa pa may dugayan nya tingala ko nga ginamog biyahe pati layo man nya pros magkalubinan naara day na dawas na gyud ang view sa kuan sa dagat nya unsa pa may dugayan kantahan na day tanong happy birthday oy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Siyempre, kay human naman nagwampo, human na po kanta, unsa pa may dugayan na to, ubambam na diritso. Oy, ngaron nga, kuan gutom na ba kayo kay hapit na alas 10 ni nabot mig dagat diha nya pagkahuman kay kanara tong gikaon no kay ngano diet man daw ta kunuhay di ba, so try po daw natin mukbang bi pero ambot mga nyor yung part dito sa baboy mga nyor or sa lechon baboy mga nyor lami jud kayo na kanang naabi tay ribs nya dili po na mawala sa kuan ng pantat mga nyor kay mao gyud paborito nako mga nyor ug nya imukbang lang nato na siya mga nyor kay kana siya mga nyor wa man lisod man kayo magdugay-dugay ba ta diha try po nato magbukbang mga nyor di ba o sinaw pa kay kuan nindot pa gyud mga nyor pang mangingani nga mga events or mangingani nga panghitabo magkita-kita kita sa itong mga iagaw ba no nya dili gyud na mawala ng video kay kay halos man mo kaunay magkumay mga nyor nya pagkahuman kani ako mga apuhan ngani mga lulog lula mo poy kalingawan nilang tuba nun sa mo na ilang sekreto ingon ingana na silang abot na silang mga idara nya mo din views sa dagat mga nyor pag sa tanaw na ko mga nyor medyo lubog-lubog man actually dili jud ko hili og dagat mga nyor sila lang akong gipaligo di bahala na sila mga ligo diha unya ang nakanindot lang diri mga nyor no kay daghan kay mga seafoods ba kana man daw makita lang nato kay unasunas mo gud nga part niya syempre nangita pud sila unsay mga makaon didto ato nagipantilawan mga nyor nga dili ta maigno unsa kana lang mga nyor sa sunod na pud puya pud ay mag voice over